everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Anong niyaman mo? Nangaon mi og halo-halo, Greg. Ay, wa doon kakauban na mo. Aligri kay mi dito. Bitaw, gi-invite man gud mi ni Renato. Oh, mao ba? Nato. Mag-istorya niya to sa to, ha? Pauli na mo kay napakoy toyo ni ng Lolita. Sige lo. Tana, Nel. Patay gyud ni rin. Masuko gito lang imong lulo. Sagday siya, Nel. Balag masuko siya nako. Bitaw sa noon. Pero abi mo rin. May masagyod nga prangkahan na nimo siya ba? Nga dugay na kang naninguha ni Lolita. Maayo ka, Nel? Ay, wa man siguro dautan nga ang kono ni mo rin. At least, na kay kagawasan kaysa imong tagu-taguan ang tinuo sa mong lulo. Bitaw sabno? Ay, natural lang nga masuko siya. Pero makasabot rin lagi na sa kadugayan. Pero ang ako ba? Di ka ni maghatag og akong pagduda ni Lolo Gorion ako? Ay, mula bayran ng pagduda rin. Pangatarungan lang sa sakto. Murag, gusto gyud ka nila. Dugay na biya kung mitambag ni mo, anak. Salamat kayo, Nel. Nana ko'y nauna ang mga katarungan kong pananglit. Sukit-sukiton gyud kustigawang. Kanag yun, pangatarungan lang. Kay para na ko di gyud dautan kon ang kuno nimo nga dugay na kang nangulitaw ni Lolita. Bahala na kung sa'yo masuot siyang una basta kay misulti na kas tinuod. Ang ako magong nabalagan, kay basin og mabaling ang hangin, o magdumot sabsin ako. Di ra bagi siya gusto nga doon na siya karibal sa gugma niya ni Lolita. Ay natural na lagi ng masuko. Sige, sundan ko ng imong gitambag na konel. Bahalag masuko siya nako. Kanag yun. Wait! Diyan ako sa luyon siya! Nagbuga kong kahoy! Nag-usap ko kaning pan. Kahoy na lang magbubuga, pinagputawin mo. Bangan kayo lang. Naram na ka din eh. Abi na ako misag-o kag tubig dito sa pa. Karon, iniguman ako din eh. Akuan ba? Doon na rin ko isulti dahil mo. Ha? Bayan sa unsa man na? Baguhay lang ko ninomdom ba? Kaya to sa buhay pas papa, doon na to sa ipriming isulti na ko. Nga unsa man? Ninomdom ko, Pits. Nga permitong maingon ako sa papa nga pablihan kuno to ang among karaang kaban kung mawa na kuno siya. Oh, come on. Mao ba? Kita may gisultihan. Kamong duha ni Renato? Oo, ako kasiguro. Ambot kung ako ra ba niyang gitugon adto o apil bas na to. Naman ka si Nato, pagsultihan niya ni mo. Murag ako ra man to, Pits. Oh, come on. Pero, wag ko kasiguro ha kung nasultihan ba sab ni Papa si Nato. Mo na daron. Unya ko may una-una ni mo atong kaban, ha? Nikunaw na ako karon, Pits ba? Nga tanaw na ko to kung unsa gisud atong kaban na. Unya, nakasiguro ka nga, wato okbi. O, napaka to? Sa akong pagtuo na pa to. Yun sa man yung pagsiguro. Kwan, nato'y nakabutang sa among stock, nato nakabutang ba sa among stock room? SKS! Iskis. Siyo na kasiyo. Oh, in PLT. O, simple. Naa pala gito. Bawat ko dayo. Kuan, kinahanglan nga mutan-aw to nako, matanaw to nako kung unsa gisud atong kaban, Pits. Sa imong pananaw, unsa kay sud atong kabana? Wa akong may baw. Pero basin og dunay bandi dito, Pits, nga gitaguan ang among amahan nga makasulbad sa among kahintang karon. Sa among, ato. Oh, ato day, ato day. Ato lang. Apil kano. Oh, apil Ang ko. atong kahintang. Hi, deep size. Hi. Deep size. Mayong tanong,
Pero ang dakong pangutana karon. Ah. Unsa man nato pagsuod dito sa inyo? Wa na nakoy plano, Pitch. Musuod yun tas mo. Kiyawan mo, kiyawan. Nakyawan wa ka kape. Wa ka Kuyawan ko kape. anang imong plano siyo, oy. Unsa man nato pagsuod dito nga taas mo kay ng paril inyong bay? Ug usa pa. Ha? Ayo usa pa. Ug usa pa. Ha? Asa man na imong tang ang inyong stockroom? Wa nasa underground na mo, Pitch. Patay! Yakap! Kalisod gid ana. Usod pa gid ito sa inyong bahay mismo? Oh, unsa? Oh, Pitch. Pero ay kabala ka. Suhito ba ako semua? Sabutan na natong maayos yo. Kung unsa gid ang istorya, ha? Klarohon na nato na kay masin og masayang lang ta, sayang-sayang lang ta sa oras na to ana. Nya, ha? Wa di tay madaw-daw ang imong giingon nga karaang kaban. Mao lagi. Magsabot gyud na ta. Be. Trangi una ko og hakot ining mga binugha. Unya, ato ta magtiwas og istorya sa sapa. Sa kabugata ra ba niyong binugha? Ay, di mga bidmore di binugha putaw. Ay, Uy, ako lang ito sa napis. Ha? Wa pa man nauman. bugha kag putaw. Ayaw na. Ugma na lang ng uban. Nala, sige, tama. Wala na ka mo duty sa ilang guryo na day. Jote man. Ngano di ay? Mura magway gana. Ngano di ay? Pero may magugong makakita ni mo din sa bahay. Unya, tagdugay ka kang mo report dito sila ha. Ako ra may magbaot sa akong oras, God. Pwede raman gani ko nga di mo to nga dito. Kay matod ni Goryo. Pilduhan gyapon ko niya sa husto bisag wa pa ko'y buhaton. Bre, Oh, pakauwaw lang ka eh. dito. Ganahan sa ka nga, wakay trabaho no niya, magsigi kag dawat sa imong sweldo. Oh, magbuot di ay kakon ba ay gusto sa akong gagawon? Abusar ng imo ha. Tanawa, sugod na salbog lalis na tay. Kini bagoy mo amahan, God. Magnita yung buro ka. Oy, sa ka man. Misulti lang ko nga dili maayo nga magpahimos kasi gayon. Hilaw diha Felix na ay. Bidag na ka. Ay sige, pamantay diha. Mas badlungon baya ka nako. No, pabuyo kay sa nako, ha? No, Dagan ba yan nag-ingon nga di ka patas na tao? Tikasan kang dako? saba di oy. Hilaw! Yeah. Ikay paghilaw! Ay kung surang-surang nga pilik sa. Ay kung gita gal kang gubutron. Na! Husto na nay, tay. Na. Kamo ba paglikay na lang mo sa usab-usabi? Kay murag gid mo iring og iro uy, magsige lang muglalis. Sige muglalis ang mga butang away hinungdan. Kada mo mahalay. Una-unahon kay na. Tay, hilom na lang tay. Ayaw na lang nagtubayis nanay. O sige, muhilom na ko. Hala. Ikaw tabi niya, daday. Tabi na, tabi. Gi. 1, 2, 3, sige tabi. Lolita. Oh, nay. Paminaw. Yay. Paminaw. Unsa man nay? Kuan ba? Kumusta naman, Boss Goriyo? Aw, amigo ra gihapon nay. Aw, wa pagyud na nimo di ay siya sugta. Hala? Yay. Si nanay ba? Ngano gud taong ako man ang sugton nga, lulo naman na nako. Uy, nahibaw kong lolo na nimo. Maubitaw nang akong ipasugot nimo kay hapit naman madido na siguriyo. Kalain ba di mo manulti nay uy? Kana. Mama siya. Pagkawa, gini mo hinungdan nga pagkainahan, daday. Aw, nga nung nagtingog magkadiha. Oh, Igo ka ako ray imong patingogon. Wa kay labot sa among istorya ha. Kami rang lolita. Okay nga no. Di ko mahnulita. Ngayon mo siyang ilaw sa tirong. Kasi tirong. Tirong ko mo. Tirong. Hay! Mas tirong kapag dagway ni Goryo ay Felix to. Ay. Ha! Mura mo gani kag abot nga way bangkil. Nya, ang ibog mo ka. Na, kaalimog mo biyayang baya uy. Tatot. Nay, tay, palihog lang bihus to na kuno bi. Ibog tatot. Dili na ta maglalis lagi ang mga butang away hinungdan. Oh. Og nay, please lang. Ayaw na kong tudloy kung unsay akong desisyon kay dako nako. Og nahibaw na ko kung unsay husto. Mirisi, pikat. Uy! Pus nga ganti ka ran! O sige. Hey! Sway. Kay dasok na gano'n. Agahay! Hoy, unsa ba ning kalakihan na to? Ha? Nagalo-halo di ay mo ni Lolita? Kay, kadiyo tuloy kayo, lo. Nagitam ko na mo sila, mga amo silang gidapit o halo-halo.
Wow, man sa may magdugay, lo. Wa ko mangutan na kung nadungay mamuong nadali ba. Gusto ko masayo na to. Ganyan to pa. Ha? Unsa man, lo? Asa man ka tinuod din eh? Sulti ko na. Nangulitaw bagyog ka ni Lolita? Kwan. Tubag ako og diretsyo. Nangulitaw ka, uwa. Kwan, lo. Kwan pananglit. Muingon ko, oh, masuko ka? Unsay pananglit? Nangulitaw giday kaniya. Lo, kalma lang, God. Sa tinuod lang, God. Naibog yun ko ni Lolita, lo. Dugay ng panahon. Daan pa ko. Sa una ra ko nangutanan ni mo, ana, pero pirmi kang maglimod-limod. May kinaangko ni gyud ka karon. Lo, pasensya na yun ka. Mutugan yun ko ni Mus tinuod. Oh, dako kayo nga kung gugma ni Lolita. Pero una amang ka. Gitaho o girespeto na ko ang imong kagustuhan. Mas malipay ko kung maanha ni mo si Lolita. Di ko motuon ni mo na to. Ano di man kamutuon ako, lo? Dugay na ko nangutanan ni mo bahin na, pero karon ra kami kumpisal na ko tinuod. Ay nagkasuko, lo. Wa man ay dautan ba kung maibog ko ni Lolita? Maibog tang duha? Tinamay mo! Unya, saman. Sekreto ra gyud ay kang nangulitaw Lolita. O saman! Ikaw ba na iyang gipasabot nga doon na itrato siya? Ha? Nga doon na itrato Lolita? Kamu na ba? Hey, di pa yung taon, lolo. Uy! Ito kaya tinuod, lo. Nakaingon ako ng Lolita. Pero mausap na iyang gisulti na ako. Tarong diha na to, ha? Tinuod lagi na, lo. Mura pa, oh. Bragdoda na gyud ko nimo na to, da. Ha? Unsa may imong gidudahan ako? Lo, nga, bitok ano man kunin mo tinuod? Duda pa giday ka. Basta! Hoy. Alisto ka na ko, ha? Napagani ko ilaing madiskobrehan, bantay lang ka. Kinahanglan nga maglikay na gyud kang Lolita o gana nimo ipadayon ang imong pagpangulitaw nga to niya. Kay kung nimo nang ipadayon, masuway gyud ka na ko na to. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.